duwaan na inigabot after 20 years, mupasaan na siya sa kasakong siminto. So kung ang imong kusog karon 40 imong edad, parihar gyapon kusog sa bata pa kang duha pa ka kabulan, di gyud ka kadaog. That is why dapat mo increase. So increasing in strength and power in times of trials. Mo dyan ay kinahanglan nato nga sabton pag-ayo karon mga igsoon. Proverbs 24 verse 10, manindog tang tanan. Proverbs 24 verse 10. Kung maluya ka panahos kalisdanan, luya ka gayod. Mubo lang kayo mga igsoon. Proverbs 24 verse 10. Kung maluya ka panahon sa kalisdanan, luya ka gayod. Sa English ningon siya, if you faint in the day of adversity, your strength is small. Kung maluya ka panahon sa kalisdanan, luya ka gayod. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat Lord sa imong paghatag namo nining precious kayong kahigayunan. Nga sa gihapon kami magkayusa og magdungan sa paghatod sa among mga pagsimba, pagpasalamat ug mga kasinatian. Thank you Lord that you are the God who is in control. I-increase o Lord ang among faith. I-increase ang among love. I-increase Ginoo ang among passion. Increase o Dios ang among pag-alagad kanimo. Salamat Lord nga kanining kabuntagon walay gahom sa yawa nga makasakmit sa mga pulong nga imong ihatag kanamo. And Father God, kung nagpaingon mi dire daw mga parang pusa mi Lord, mamauli ming daw mga leon Ginoo. Imo ming i-empower ni ining kabuntagon. Dalaygon ang imong buhing pangalan, ang tanang dungog ug himaya imong madawat o among langitnon nga amhan. In Jesus Christ our Lord and personal Savior. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon, himuas ang gawas nun ang imong duha ka kamot ug hatagig pinakakusog nga pakpak ang Ginoo. Salamat Ma'am Bere sa testimony. O daghan to siya giagian. No? Taas kayo ang iyang dugo niya, nakakommit naman jud siya sa Ginoo, naka-promise. Nga di gyud siya mo gunit na atong iyang maintenance. Dugay na siyang nakigbulag sa iyang maintenance. Unya wala na nagpasabot nga dautan na pugkag mo gamit ka ana pero kay namang kay gisaad sa Ginoo. Kabalo kang mas mulala kung imong buakon imong promise ni Lord. So, muna effective jud kayo kanang imong musalig jud ka, mo ampo jud ka. Mudayeg jud ka. Ingon pa to ni Pastor Rose kanang pagdayeg og pag-ampo mo nay atong antibiotic. Mo nay tambal. Joy, panggabi na pugka Joy no. Si Lord maghatag og kusog. Pastor, anam lang ko og pimpiyong aring daplin. Ana lang. Sige, minaw jud. Okay? So, daghan kay tag mga pagsulay karon nga giagian mga igsoon. Nay mga kamatay, kasakit, no? Bisan kami, kay kining doktor, mabuhi ra man na sila unsay ilahang based on their studies. Nga na sila sa akong mama nga, stage 3 ka. Kay na may breast, kanang marag bukol akong mama sa suso. Unya, mama sa akong wife, so mother-in-law. Nga nang doktor nga, stage 3 ni. No? But ang final words naa sa Ginoo, wala sa tao. Because many times maka-observe yun ko nga naay mo pronounce o kamatayon, mas una pa Hinuon. Una katong gi-pronounce, nag-survive pagdugay ang kapanahonan kay gamiton pa dahil sa Ginoo. So, increasing in strength and power in times of trials. Dapat mulambo ning imong kusog. Magisgot na tag kusog, not literally nga mag-exercise kada, mag-push up kag magpadagko sa imong muscle. But kinahanglan ang imuhang pagtuo mo o imong muscle. Amen? Then in power. Kining power, mo ni siya ang atoang kanang tawo nga wala na joy paglaom, wala na nay gahom. No? So dapat imong paglaom mas lambo pag yun na in times of trials.
Sa panahon na nga suwayon ka, wala din si Gingging no, kay to sa Samar, kay naapoy pagsulay sa mama nila, Ma'am Nisel, nga sugar. Mga katong na mga sugar na diha, ayaw sigig ampo nga Lord, ayuha ko, kusog po kang mo inom po kag tinunaw nga kamay. Hello? So, relax. Relax ha? Likay ang kanang angayang likayan. So, in Proverbs chapter 24 verse 10, ningon diha nga, kung maluya ka panahon sa kalisdanan, luya gyud ka. Panahon sa balatian, panahon sa bayronon, panahon sa kawaladon, panahon sa pagsulay, panahon sa pandemya, panahon sa, kung ma-discourage gyud ka, discourage, maluya gyud kag samot. Pero kung positibo ka, puno ka sa pagtuo, puno ka sa mga saad sa Ginoo, puno ka sa pulong sa Ginoo, bisag unsay mo abot. Ingon ang Biblia, kining tawong matarong, kining tawong nagagunit sa saad sa Dios, di mahadlok makadungog og mga maot nga balita. Relax lang. No? COVID. Relax kaayo ka. Wa kay kabalakan, wa kay kalisangan, wa kay problemahon. Nabisag magkinaunsa mahitabo, kitong giingon ni Ma'am Bere nga tinuod. Da magkinaunsa, mag-abot ug unsay mo abot. Ang pinaka nindot lang, sigurado na ka nga naa na kas kamot sa Dios. Kay kabalo ka kanang taong di pa sigurong naa siya sa Ginoo, magsina kahadlok. Magsige kabalaka, mataranta, grabe ka. Mo na. That is why relax rata kay mabughat ana ron. No? Sultian ka nako. Na ay mo ingon dayon nay mo tambag nimo ayaw sige pang-aswat bagbugat. Ayaw sige trabaho diha pagpahulay. Sultian ka nako. Ang grabing makapabughat sa tawo dili nang imuhang gipang-aswat diag mga bugat ug hago na kakaayo. Ang kanang huna-huna nimong sige gaandar. Sige kang kabalaka, sige kag huna-huna atong unsay umaabot, sige kag huna-huna atong unsay nang labay, nya di ka malipayon sa unsay naa karon. Muna bughat na kadaan ana. And that is why sa panahon sa pagsulay mga igsuon dapat lig-on ta. Unsaon man nato nga mahimo tang lig-on mga igsuon sa di pa moabot ni mga pagsulay sa kinabuhi. Prayerful ka og Bible kanang oriented kaayo ka sa Bible. Kani mga saad Ginoo naa na kay promise gisaad sa Ginoo. Na panahon sa kawaladon, Lord, grabe wala yung mga lagyan mi. Pero ingon kas imo mga pulong, ikaw ang provider. Naa kay hinibaw-an sa pulong. Lord, importante yun pero ingon kas imong pulog, seek ye first the kingdom. Unahon yun ka na ko. Sige, ingon ana. And makita mga igsuon nga panahon sa pagsulay problema, ligon kayo ka. Kabalo mo mga igsuon, nga kasagaran na to, kita mga Kristohanon, malipayon kayo ta sa tong pagkinabuhi des Ginoo. Ilabi na kung naay mga panalangin. Unya kusog kay tang mo sayaw, hallelujah, praise the Lord. Pag naay mga kadaugan, panalangin, pero inig-abot sa pagsulay, murag di Christian. Murag di Christian. Ingon pa to ni Kuya Mario, ako'y sulong. Ano sila? Ano? Murag di Christian. Apil ning gawali. So that is why, gihatagan tag minsahe ni Lord. Ikaw o ako tagaag minsahe ni Lord nga nagsugo, i-increase ang strength o power panahon sa pagsulay mga igsuon. So muna'y dapat natong masabtan pag-ayo karon. Tingog diri pikas. So, ato ta sa Joshua chapter 1 verse 9. Ang Joshua chapter 1 verse 9, naisugo si Lord nga nag-ingon. Ingon siya, hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka ug magmaisugod. Magmalig-on og susugo ni mga igsuon. Ayaw kag ingon, Lord, lig-una ko, himo akong isog. Ikaw mo'y paglig-on o pagbaton o kaisog, kay gisugo ka. Tumanang yang sugo. So hinumdumi ang akong sugo nimo nga magmalig-on ka o magmaisugon. Nga naman, ayaw kahadlok o kaluya tungod. Kay ako ang Ginoo inyong Dios, mag-uban kanimo bisan asa ka. Oh, wow! Kagabi mga igsoon among gihisgutan, nga kung naa ka dire maglakaw ka padong dito sa carbon. Ang tanang panimalay dunay mga iro nga gibuhi puro buang nga binuhian. Ayo.
Oh, simba ko ipalayo. So, example na, illustration. Or gikan ka dire, ambog ka sa lapas. Unya, tanan nga dito sa kalsada padong sa mangga, dunay mga iro, mga igsuon nga kanang mga iro nga di na normal. Nga makakita sila patakalag pamaak. So, hadlok kayong ilakaw. Gikan pa lang dire, murang makaingon yung kang, bisan pa siguro magdala kag pusil, bang! Patay ang iro. Lain na pong iro, bang! Patay gyapon. Lain iro, bang! Sunod nga iro, wanay bala. Paakan gyapon ka, no? Pero unsa kay may tabo mga igsoon. Kung imong paggikan dire padong dito sa lapas, imong kuyog 465 ka kilo nga leon. Hello? Murag makaingon yung ka nga, bisan pag kinsaroy mo babag. 465 ka kilo nga leon. Because according to the study mga igsuon, kanang leon nga muhingkod gyud na siya og ayo, kanang lalaki nga leon, muabot siya dili siya muabot siya og 450 ka kilo. Mura na, grabe dyan na siya, kay nipis man na siya panit, unya ang muscle niya mo. Na? Bugat. 450 ka kilo or 465. Nga na. So imagine na mga igsuon, muna imong kauban nga maglakaw ka. So, luag kaayo ang imong confident nga, thank you Lord. Ingon ang Bible, Jesus Christ is the lion from Judah. So, ingon siya siyang mga pulong, ayaw kadlo kay nag-uban ko nimo. Kisay nagsulti ana? Ang Diyos. Joshua 1:9, ayaw kadlo kay nag-uban ko nimo. Kisay nagsulti? Kisay nagsulti? Ang Diyos. Pero kabalo ka, mas musalig man kas gisulti sa tao kaysa sa Diyos. Ha? Munang masakitan ka. Ingon ang Diyos, mag-uban ko nimo og siya lang yun ang dili mo biya og di mo pakyas. Pero kabalo ka bisag ang tao, nanay saad sa Diyos, og kabalo siya nga ang Diyos, dili mo buak siyang saad. Mataranta gapon, mabalaka og mahadlok. Ngano gud kana? Mahadlok gyapon. Nya mas musalig na sa saad sa tao mo nang ma-depress, ma-disappoint, masakitan, ma-hurt. No? Kaya musalig siya sa saad sa tao. So, iyang giingnan si Joshua, kini si Joshua mga igsoon, usa ka nasod ang iyahang patyunon. Unya dili lang ni kay nasod nga sudlon niyang Pilipinas, gagmay ning tawong namuyo. Magtanaw ka ning atong PBA player diring mga basketballistas Pilipinas. Wakay kang habuga ani nila tag-asa pero itapad na sila sa NBA. Hoy, gagmaya man ay me. Nakini si Joshua, sudlo niya ang Kanaan. Ang Kanaan, sanctuaryo siya sa mga giants, puy-anan sa mga giant. And that is why before siya mosulod sa before siya mosulong, nang gisugo siya sa Ginoo nga ayaw kadlok. Ayaw jud ka kadlok, way sugo niya nga hinumdumi ang gisugo ko kanimo nga magmalig-on ka. Sultian ka nako, wa pa niabot ang problema, nakadungog ra ka, talaw, nakahadlok, nakataranta na ka. Nga kabalo ka nga ang imong pangandamon, dili gyapon kayang isagang sa unsay mo abot. Munang ningon si Lord, na ako. Na ako. Pero kining tawo mga igsuon, bisan pag naa na siya sa Ginoo, matarantag maghadlok ra gyud gyapon. So gisugo siya nga ayaw kahadlok og magmalig-on gyud ka. Og magmaisugon, dapat isog. Dili kay isog og makainom. Dili kay isog og mangaway sa silingan. Pero isog kang mga tubang sa mga problema ag pagsulay. Tanawan ang mga tawa, kinsay isog na. Pero panahon nagsulungog balatian. Panahon ng sulungos pagsulay. Saon naman ni, oy, saon na ni. Talawan! Na? So, magmaisugon. Dapat siya isog. Kabalo mo mga isugon, doon ay iro nga nganlag chihuahua. Gamay kay na siya. Chihuahua, nga iro. Bisan pag maabot na siya pila ka tuig, gamay ra gyud siya nga pagkairo. Chihuahua, kabantay mo anang mupalit mo anang mga tindahan. Yan ay mo ambak diha sa estante. Anong mga estante bas mga tindahan o nya gamay kang iro nga gagawas ang mata? O
Kanya, kung muaw-aw na siya, mugawas ang ibon ng... Di ba? Nga chihuahua nga iro, gagmay kayo. Pero kabalo ba ka mga igsunog, nganong grabe siya kaisog? Because, ang iyang, kanang murag, sa iyang panglantaw, mabita na kagawas ng mata, yun ana. Ingon diha sa study nga, ang iyang panglantaw, gamay kaayo ang iyang makitaan, pero siya, ang iyang pangkuan sa iyang kaugalingon, nga dako kayo siya. Munang grabe yun sa kaisog. No? So ikaw, kabalo kang pwede ni mo ng puniton o gisalibay. Pero atras ka no, amen? Munang dapat, ingon si Lord, magmaisugon ka. Anya, sa Peter, chapter 5, verse 8. Ingon dito mga igsuon nga, pagbantay kay ang leon, naglibot-libot o nagngulob, nangitag tukbunon. Nakabalo ka mga igsuon, pag ang leon mongulob, di na mo kaon. Di na mo paak, manghadlok rana. Because usana sa ilahang mga territorial, kuan ba? Mga, sitaw gana ka nang roar sila, kutob sa maabot sa ilang roar, it means sakop sa ilang teritoryo. Ngayon mong tanawon, asa may mas dako aning elepante o ang leon, dako ang elepante, kaya niya ng leon nga gunitan o niya higdaan. Sige, lehok round, lehok. Di na nakalihok. Pero nga nung bisa ng elephant, hadlok man yun sa leon. Tungod kang ang leon, kung muror siya makahadlok, kanang imong utang, kanang imong problema, kanang imong balatian, kanang imong pagsulay, kanang pandemya, roar, rani sa leon. Pero di ni kapaak ni mo, naaman ni mo si Lord. Amen? Munso na ako na-realize, bitaw no? Ano mo tang mahadlok ane? Gawas kung ikaw mag-abrig pagpakasala. Pag naipultahan sa sala nga imong ablihan, paakan yung leon. Di na siya moror. Mupaak na na. So ayaw kahadlok tungod kay, unsay rason? Ako ang Ginoo imong Dios, mag-uban kanimo bisag asa ka. Oh, hinumdumi niha. Inig-uli nimo Joshua 1:9. Ayaw kahadlok, ako ang Ginoo, mag-uban kanimo bisag asa ka. Bisan og asa ka, ubanan gyud ka ni Lord. Pero dili nimo ma-realize nga nag-uban si Lord nimo kung ikaw puno sa imong kaugalingon gihapon. Nag-uban nimo si Lord. COVID puro imong gibantayan pero naa si Lord nag-uban nimo. Na? COVID patient tanan nimo gibantayan. No? Pero kung makita pa ang COVID, niyukbo na nimo. Uy, ni ay anak sa Ginoo nga nagabot-abot mi dire. Ingon si Lord ay kadlok. Kay nag-uban ko nimo. Pero kining tawo mga igsoon, hadlok kan gyud. Mahadlok gyud nga naman magpaanod sa pagkatawhanon. Bisag humanan ingon si Lord, mag-uban ko nimo, mag-una ko nimo. At tas kaning Isaiah 45 verse 2 to 3. Muni, usa ni among gisgutan kagabi, Isaiah 45 verses 2 to 3. Dunay sugo ang Ginoo nga nag-ingon mga igsoon. Verse 2. 45 verse 2 sa Isaiah. Mag-una ako kanimo muni saad sa Ginoo ha. Kisay mag-una? Oh. So, kanang mga problema ang naas imong atubangan, ayaw kabala ka. Kaya na si Lord nag-una nimo. Patagon ko ang kabukiran, munang wa ko'y labot unsa kada kong bukid ng problemahan ni mo ron. No? Pero ayaw po sa iyo pa og sabot. Pastor, bukid to ako labhanan ron, muuli ko ni init ra ba unta. May paywa ko ni Simba ron. Ni Simba magkukuron kay walay adlaw. Ganiha pagmata nako. Pero naguna ma si Lord, uli na ko, pastor, na hay-hay na tong akong bukid nga labhanan. Ingon si Lord pagsulte, mag-una ako kanimo og patagon ko ang kabukiran. Tinga ka, nga kaniadto may mga problema na ka, pero asa naman ron mga problema haron? Naa pa? Wala na. That is why kanang imong problema karon, pila ka tuig gikan karon, wala na pud na. Kay panibagong problema na pud mag-abot. Pero ang gikinahanglan ni Lord, nimo og nako, nga kinahanglan tang mo increase, muuswag ning atong kalig-on. Mag-uswag. So,
O nya ningon diha, patagon ko ang kabukiran, dugmukon ko ang mga pultahan nga bronze ug balion ko ang mga trangkahan nga putaw. That is why batanon, na may mga batanon dire, daay babag sa atong malipayong kaugmaon. Pero kung si Lord lang unta kanunay nimong giuna, kung maminaw lang unta ka ni Lord, kung focus lang unta ka ni Lord, dili delay ang imong blessing karon. Unsaon niya pagguba ang mga harang, ang mga nibabag sa imuhang tuwa, makaslaing dalan ni Agi? Siyempre, kabalo ang yawa. Nga diha ka mo, Agi, iniglabang ni mo diha, ito ay kadaugan nga naghuwat ni mo sa unahan. That is why, babagan ka niya. Pero ang babag, dili problema ni mo. Problema sa Diyos, kay siya nag-ingon, mag-una ko ni mo, ako'y mo bungkag, ane. Pero ang problema sa lain man ta mo, Agi. Sa ako lang, naman tayo mga batanon dire, unyang hapon, youth service ad nato. Sa ako alang, kung nakahibaon lang ko nga kining akong wife, mao jud di na ko magsigig, pakig-date, pakiglaag atong gasto-gasto atong uban. Tinuod na. Kaya naninguhara ba jud ko ani, daghanang babag. Daghanan niyag sutor. Unya, og mo, di prepare ni Lord, di naman jud na kabalibad. Pero kay kita maghimo tag atong mga agianan. That is why karon gusto nimong maangkon ang kasulbaras problema pero naay babag. Ingon si Lord, kana nga problema patagon ako na. Kana nga babag balion ako. Munay saad sa Ginoo ug ang saad sa Ginoo dili gyud na mapakyas. Pero kabalo ka kung say problema nato. Nagkinabuhi tang walay mga saad sa Ginoo, wagay ta kabalog asas Bible tong giingon diyang mag-una ko nimo. And that is why kung mag-ampo ta, muratag siging makalilimos, hinaot pa unta kaluyan. Naot. Magway pagtuo ba? Hinaot unta. Unta pa dyan. Kanang unta is not sure. Hello? Kining verse 3. Doon na siya i-blessing. Ingon siya, ihatag ko kanimo ang mga bahanding gitaguan diya sa kangitngit. Kining gahom sa yawa, mawang kangitngit. Sige panghilabot sa imong mga panalangin. Kabalo ka imong panalangin, dili na magamit sa yawa. Pero iyang tipigan, iyang agawon, iyahang tabunan, nga di nimo makitaan. Kay kabalo ang yawa, nga kung makitaan nimo na, malipay ka, ug maimaya ang Diyos. That is why ningon si Lord nga iyang ihatag din nimo. Kining yawa, sig panghilabot ni. Pero naay saad sa Ginoo nga, bawian siya sa mga butang ayang gihilabtan diri nato, gihatag diri nato. Sa pailaing nga saad sa Dios. Ningon diha nga ihatag usab niya mga bahanding natago diha sa kangitngit aron masayod ka nga ako ang Ginoo, ang Dios sa Israel, maoy nagtawag kanimo. Kisay nagtawag nimo? Kisay nagbutang nimo sa imong gilingkuran karon? Ako ra pastor, gipugos pa jud ko nila pastor, makuyog. Ang Diyos mo ikabutang nimo diha. And kabalo ka si Lord po'y magbutang nimo sa tanan nga mga sitwasyon sa imong kinabuhi. And kanang magisgot kag dakong panalangin, dakong pabor, dakong kadaugan, timan usab nga dunay dagko usab kaayong mga babag before nimo na maangkon. Nan kung talawan ka sa mga babag, lisod kayo ng imong gipangandoy, oy. No? Naaman siya yung mga pagsulay sa itong kinabuhi nga mutalaw ta. Muratag, malimot ang naay Ginoo. Kabalo kag ngano ang tao talawan? Walay pagsalig sa Dios. Si Joshua naisog siya ayo. Tungod kay nagsalig siya nga ang Ginoo dili siya pasagdan. Nagsulti ang Ginoo dili bakakon ang Dios. Ingon ang Dios mag-una siya. That is why pag ingon niyang unaha siya, dili siya bakakon. Ingon siya ang tanan idugang ra. Ayaw ka blame karon nganong nagkalisod-lisod man ko nganong ingani man ko. Taas nga panahon nga na to unaha ang Dios. Gani bisan karon nga naa na tas Ginoo, nakailan na tas Ginoo, di gahapon na to siya unahon. Kasagaran nga mauna na to atong kagalingon, panginahanglanon mauna. Pero si Lord gasigir gyud siya awhag na to nga unaha ko. Kita na to mga igsoon ang atong nga problema ana. So dito sa Peter, 2 Peter chapter 1 verses 5 to 7.
2 Peter chapter 1, verses 5 to 7. Ningon diha mga igsuon, 2 Peter chapter 1 verses 5 to 7. Tungod niini paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan ug sa maayong pamatasan. Unsa pastor? Ha? Balik ko sa akong basa. Tungod niini paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan ug ang maayong pamatasan. Ha? Gapon ko kagits, pastor. Padayonan sa nato. Ang kahibalo, ngadto sa kahibalo. Ang pagpugong sa kaugalingon, sa pagpugong sa kaugalingon. Sa pagka-mainantuson, ngadto sa pagka-mainantuson. Ang pagka-Diyos ngadto sa pagka-Diyos ang inigsuong pagmahal, sa inigsuong pagmahal, ang gugma. Grabe no? Paminaw sa, kay marag, unsa to pastor? Libog kayo. Are dire. For this reason, unsa man to rason? Na tungod ani, nga naa may mga kalistanan. Unya gitawag putang, gipili ta sa Dios, gibalaan ta sa Dios. Iyan na tang mga anak. Tungod ani, make every effort to supplement your faith with goodness, with knowledge, with self-control, with endurance, with goodness, and goodness, with brotherly affection, and brotherly affection with love. Pastor, usaom na pagsabot. Ningon siya pagsulti, number 1, ingon siya, kung doon na kay pagkamaayo, karon nga naa nimo, dapat madugangan pa na og pagkamaayo. Ikaw nakasala ka nako, pero kay naaman ko'y pagkamaayo, pasayloon ka nako. Pero kay nakasalaman kag usob, mas dako man imong sala nga nabuhat nako. Unya ang akong pagkamaayo, wa man nadugang magdumot nako nimo. Salakton nga pagkasulti, kiningningon diya, uswag ta sa kusog sa gahom panahon sa pagsulay. Dili pwedeng ang imong pagkamaayo, diya ara ang level ana. Dapat na siya nagtubo, naguswag, kay ang mga pagsulay sa kinabuhi, nagkadako. Nanawang adlaw ron, kaniya ato, pwede rin tayo magbulan, magbunglay, tungo, bisan pag, gikag buntag, abot o hapon, magbulan na tagbunglay, di kayo init. Pero kung mamunglay ka, usa ka oras nimo dito, na heat stroke na. Kuha na to? Kini mga pagsulay ron nagkalala, mga igsoon. Ari na po ta dire. So, ningon diya, knowledge to knowledge. Kung yung imong kaalam karon mauna na, ayaw na dinhi nakokotob. Nga naman, ang kalibutan na usab, ang environment na usab, ang mga tao na usab, ang mga naglambo ni na ay mga bagong mga invention, grabe na kayo mga igsoon. Na ikausaban, that is why ang imong kaalam dapat maglambo. Ayaw kagingon na, memorize na ako ang Bible. Dapat nag-uswag yapon ang kaalam. Gani kaniyan to mga igsoon ay muhon diha, makaingon gyud kang oy nilapas ning kuan ni pastor, kaning simbahan, nilapas og tunga sa metros. Kay di arag muhon. Tanawan ang muhon des likod. Unya, mo complain tong nasa tapad mayong pastor, nilapas ni imong church, ingko pangutan atong ga-survey. Kaya ang gisulti sa nag-survey nako, kaniadto sir inat-inat raning survey. Na ay metrosan nga inaton, istro pay gamiton. Unya ang yuta pinaingana. Karon high-tech na kadto ng survey nga telescope. Makita na. So, dili na ka pwede mo yun. Monic original, dili. Kari mo na igo. And that is why, ang kanang gibarugan yun anang posted diha, mao dyan nagmahon. So, naadyo yung pagkausap. That is why, ingon si Lord, sa knowledge, dapat magdugang po kag knowledge. Nga naman, kumpiyansa ka, nga kining tawhana, bright na kakayo.
Pero wa ka kabalong nag-increase iyang knowledge, ikaw nakaroy na ulawan. Nakuha na to? Dapat i-increase. No, sunod. Ingon sa endurance to endurance. Kanang gani mo ingon tag endurance mga igsoon kanang mainantuson. Nga naay mga pagsulay, karon gisulayan ka dapat imo siyang antuson. Pero kay ang moabot nga pagsulay na pod sa sunod, mas bugat man siya. So dapat ang imong pagkamainantuson, muuswag pod. Kay karon nakaya pa nimo ang imong alantuson. Inig abot sa sunod nga alantuson, bugat man kay siya. Pero ang imong pagkamainantuson, wala nilambo. So inig abot sa sunod nga alantuson, bagsak na ka, discourage na ka, hagpa na ka. So dapat mag-uswag. Next. And then godliness to godliness. Kung feeling nimo karon matarong na ka, balaan na ka, dapat magdugang pa na o mag-uswag pa na. Nga naman ang yawa, sige pangitag paagi nga, mabitik yung ka. And there are ways that it seems right in the eyes of man. But in the sight of God, padong distraction. Sa Bisaya pa, doon ay mga pamaagi ang tao, panghuna-una ang tao, dalan nga gihuna-huna sa taong matarong, pero sa katapusan, paingon niya sa kalaglagan. Munang ayaw magpabitik. Parang sure yukas imong kinabuhi, pasakop sa Ginoong Hesus. Ayaw ni pastor, kay makasaa si pastor. Ayaw sa relihiyon. O sa may mga gitudlo sa relihiyon nimo? Culture, tradisyon. Wa katudluig pagkabalaan, pagkamatarong, wa kabadlunga. And that is why, dinhita, magpasakop ta sa Ginoo, iyang pulong, may itudlo. Sakit man or makapalipay na to, importante, nadungga na to. Tama ba? No? Iyay, naigo ko, malasa po ng pagkasimbahan ako. Oh, arita oh, brotherly affection to brotherly affection. Ang imong brotherly love, ang imong pagmahal sa imong igsuon, dapat dili ra sa 50. Dapat moabot ng 60. Pag-abot og 60 ang imong paghigugma, dapat di na magpabili na mo 70 na po na. O dili na mo 70 lang, mo 80, mo 100, mo 110, mo kanunay uswag. Nga naman, ang imong igsuon nga imong gimahal karon makasala nimo. Nya sa gikaingon ko na sa sunod niyang sala nga mabuhat nimo, mas dako man ang sala niya nga nabuhat nimo kaysa sa niagi. Unya ang imong pagmahal wala nilambo. Dahil may tabo na karon, di na nimo siya mapasaylo, madumtan na nimo siya. Ako lang na yung klarohon sa One Way Disciple Church, karong tanan nakadungog ani nga tingog. Sa mga nag-abang sa live streaming, sa nagatanaw niya ani sa YouTube, paminaw mo pagayo. Giprangka pagsulti sa Bible, nga kung wala kay gipatayng tawo, pero nagdumot ka, pariho ka sa nakapatay sa tawo. Munang niingon si Lord pagpasaylo. Sa Lord's Prayer niingon, pasayloon mo kami, maingon nga kami nagpasaylo. Because kung imong gipasaylo ang tao, gibuhi man nimo siya. Pero kung dumtan nimo siya, patay siya. Because ang pagdumot, murderer man siya. Tama ba? So, affection and brotherly affection, unya with love. Dili daw pakitang tao. Dili pakitang tao. Dapat naadjud ang gugma. Dili plastic. My goodness, matunaw yung kaskalayo ka kung pa plastic-plastic ka. So, di bali plastic na itong gilingkuran, plastic ng imong mask. Basta kaya nga itong pagigugmas, Ginoo, tinuod. Kailangan mo smile kasi imong isig katao nga tinuod. Di kay smile ka ba nga? Kaayo ni mong tokon. Nga na. Smile ka, gipakita nimo sa imong nawong ang imong smile. Pero sa imong kasing-kasing, wag ipakita. Pero sa sulod mga igsuon niyo pagkamayang tukon. So, dapat nag-increase ni increasing in strength and power. Kung moingon tag strength and power kanang gipangisgutan diha mao na na. Nga dapat naglambo na siya mo nang og na kay gugma padugangin pag yun naggugma, og na kay pagtuo padugangin pag yun na mulambo pag yun. Nay pagkamatarong muuswag pag yun ang mga pagkamatarong kay nganuman ang tentasyon nag-uswag, ang pagsulay nag-uswag, ang problema nag-uswag, ang mga balatian nag-uswag, doon na po yung mga bagong balatian nga nga. Pero wala nag-uswag ang imong endurance na sigurado jud ka. Muna na yung mga tao malipayang gasimbas Ginoo pero inig abot pagsulay nganong gingani mo kunimo. Apel si pastor, kabiktima anak. Gunitan ako ang tiil sa akong anak, kunya niyo ko bata pa man Lord, bata jud ni 3 days nang kasigig ing anak siya. Kunya imo ba yan ing anak?
Ayaw po. No? Pero grasya jud kayo sa Ginoo mga igsuon. Kanabitang sa garon ni Lord ang imuhang pailob ug ang imuhang pagtuo. Sa training sa Scout Ranger, o kanina mga Scout Ranger, sila ning mga Black Panther sa Pilipinas. Unya, dili pwede nga mo graduate sila tanan. In fact, sa 800 kabok nag-training, 73 ra, 83 ra ang nipasar. 800 kabuok ang nag-training, 83 ra ang nipasar. Unya, isagad sila. Unya, human sa ilang training, ipadakop na sila sa NPA. Unya, human na sila, ana, usap pa sila mo graduate. Na-realize na ako, grabe jud kaayo ang pug-anay sa ilang training. Naa sila rules nga, habang may lupa, takbo. Ha? Habang may lupa, takbo. 72 hours, nagdagan silang bugat kayo ang ginala. Gadagan, that is why ang uban nila nang collapse, ang uban nila gidagan sa ospital, ang uban kanila nga mga ang katong medyo kusgan-kusgan pa, kuhaon niya ang iyahang kanang armas, kuhaon niya ang iyang gidalaon niya, guyuron pag yun niya, mughuman lagi ta ato dyan yung homnon. Unya inig abot na dito, akala nila tapos na dito pa daay, inighuwa na sila kusog-usa pa sila ipatorture. Grabe kayo nga training. Lumsan sila, grabe jud. That is why sa 800 nag-training, 83 ang ring pasar. Pero kana nga 83 dili basta-basta ng ilang endurance. Dili basta-basta sila og self-control. Grabe sila kadisiplinado kayo. Muna makakita ka na nila, murag gagmay kayong mga lawas. No? Gagmay kayo sila. Tungod sa ilahang giagian nga dili gyud basta-basta. Nya makita nato mga igsuon nga ubusan ng lakas, isagad gyud sila, ilang pailob isagad, ang ilang self-control isagad. Because even sa graduation day na, hubgon sila tanan. Tagaan na sila og serial, mga ipamemorize na nila ang ilang mga serial number, and unsa pa na diha. Because I don't know sa police, pero kung Philippine Army ka, Marine, serial number lang ang imong memorization because di ka magdala-dalag ID, kay masakpan ka. So di ka magdala-dalag license to carry firearms. Kay masakpan ka, especially intel ka, madakpan ka, makuhaan kag ID, nadiha ka. So ang ilarang memorization, ang ilahang serial number. Wapoy lain nakabalo, ana. Grabe kayo pag isagad na gyud na sila tanan. Kada rabadyong mo train sa ila, kinadagko ang mga tao, pangtukon sila. O nya, lumsan. Kinsa ragi makahuman ana 783 out of 883 ra. Grabe ang training. Sa ato po, nga mga Kristiyano ning ana ta. Nga isa lang yun ta o grabing mga pagsulay. Ingon dito sa Peter nga, kini mga pagsulay daw kalayo, nga kining bulawan iagi sa kalayo, aron pagtino, kung tinuod yun siyang bulawan, mga tangtang ang hugaw. I-purify niya ang gold. Nang ato po nga pagtuo, iagi tag pagsulay, i-purify ang atong pagtuo. Unya isagad pag yun ugayo mga igsuon. Remember nga si Job. Sa unang pagsulay, thank you God. Sa ikaduhang pagsulay, patay ang imong mga anak. Lord, thank you Lord. Pag abot na, wala na tanan, giulod na yung lawas. Pero ningon siya, thank you Lord. Ang iyahang pagtuo na purify yung ugayo as fine as gold. Grabe si Job. So testingan gyud ta. That is why dapat mag-increase gyud ta diha ni ana mga igsuon. Ang mga butang nga imong hinumduman, aron dili ka mataranta inig abot sa mga pagsulay, is ang mga promise ni Lord. Katong mga saad niya ba? In fact, ang Isaiah chapter 45 verses 2 to 3, si Cyrus iyang gisultian na, King Cyrus. Nga Cyrus, daghang mo babag nimo. Pero ang Bible mangyod, mahitabo siya sa mga tao kaniadto, mahitabo pud siya sa mga tao karon, o mahitabo pud siya sa mga tao pa nga wala pa na tao. Because dili lang man si Lord nakigsulti ni Abraham, nakigsulti po siyang manding pining. Wala na siya nakigsulti ni Cyrus, nakigsulti man sa Charis. Kaya ang tanang nakasulat diri, i-direct man ni Lord sa kada tao nga makadawat ani. So dili to siya promise ni Cyrus, promise po to ni Hannah, ni Jonas, ni Jeremiah. And that is why, makikita kang ano man na sila nga, malipayon magkaibisag na ipagsulay, nagagunit sila sa promise.
Because kabalo sila. Nga og moabot ang kagabihon, nagsingabot pod ang kabuntagon. Og naakas kabuntagon ay sige lipay kay kabalo kang nagsingabot pod ang kagabihon. Og naakas kagabihon ayaw palabig ka goal kay nagkabalo man kang moabot pod ang kabuntagon. There will be weeping in the night. Psalms 30 verse 5. It says there will be weeping in the night but joy comes in the morning. Doon ako na paghilak sa kagabihon pero moabanos dayon ang kalipay inigabot sa kabuntagon. So naa ka karon sa problema pagsulay balatian unsa na imong gikasinatian karon na ay buntag nga umaabot sa imuha. Kana bang gawas nun kang mo, thank you kayo ani nga kadaugan Lord. Unya tudluan ka sa Ginoo og ngisi nga abot sa dunggan. Kay sa panahon sa pagsulay sa problema paminaw nimo ikaw ra makaluluoy sa tibuok kalibutan og biktima ka labaw pa kas na COVID. Luoy kay dagway. Romans 8 verse 18. Romans 8 verse 18. Ingon si Paul pagsulti, for I consider that sufferings for this present time are not worth comparing with the glory that is going to be revealed to us. Sa Bisaya pa ang sabi dyan, nga akong giuna-huna pag-ayo, nga kining mga alantoson karon dili ikakumpara sa umaabot nga glory, sa umaabot nga kalipay, sa umaabot nga pabor, sa umaabot nga kadaugan. Mura ba nag-ikaw karong kinabagaan ang imong module duan? Karis. Unya, bagaa po ni, pero dili, di mo na ikumpara kay someday. Dili ikakumpara na ng imong mga pag-antos karon sa mga umaabot nga nimo nga kadaugan. Kagabi among gisgutan kung unsay imong desire maoras na imong fokusan. Ayag tuguti nga daghang mo pa sa laag nimo. Sabta na to? Dili daw ikakumpara ang mga pag-antos, mga igsuon. Kinsa dahi walay problema o narag uli. Tanaw na dito TV. Kitang tanan ay problema. Ayo. Hala, mura lagi nigtang ulan pod ba? Klaro kay mga problemado. Kita tanan ay pagsulay, tama? O, kisa dahi walay utang. Ay, 2,000 na lamang among utang. Sa among CR, tag 500 kada simana. Di na tamang utang sunod. For I consider that sufferings of this present time are not worth. Imo daw i-compare ang imong mga lantuson karon mga problema sa umaabot nga katumanan sa mga saad sa Ginoo nimo, dili ikakumpara. Dili ikakumpara. Pero kabalo ka ngano ang tawo nga sigig problema? O, tanaw na ko diri sa tanan para makasabtan nimo nganong nga problema ang tawo. Every day sa kinabuhi, enough, ingon si Lord, sufficient, my grace is sufficient. Ang grasya daw ni Lord, ang pagdasig ni Lord, ang pagligon ni Lord, ang pag-amuma ni Lord nimo, ang pagpanalangin ni Lord nimo, ang paghatag og pabor ni Lord nimo is enough. Dili siya kuwang, sakto lang. Sakto, tama? Pero ang problema, kulangon gyapon nato. Ngano? Ang grace ni Lord para karong adlaw, atong kuhaan para sa nilabay. Tama? Tagaan kag mayong panghuna-una ni Lord karon. Sikag hunaunas ng labay. Na maayo imong panghuna-una, nga ang imong nang labay, gidaot ka, gibutang-butangan ka. So nakuha na. Plus, gikuhaan na pod nato ang grace ni Lord karon para ugma. Sinagpo kang problema atong ugma, sagog ka ko ato, murag matuok na jud ko ani ba, ano jud ko mahimo ani. Nalimot ka og enjoy sa imong gitawag og karong adlaw. Nga karong adlaw makalingaw ta kag bububog tanom, makalingaw ta kag ala. Wa na ka na enjoy kasi kaguna-una sa nang labay, si kaguna-una sa maabot. Nga katong nang labay, di na nimo mabalik, ang umaabot, pwedeng di pa mo abot. Kay karon na lang kakutob. Simbako, Domingo,
Mauna kasagarang problema nato. Munang niingon pagsulti sa Lord ngadto sa Matthew. Ayaw sigig kanang Matthew size. Ayaw sigig kabalaka sa bisan unsang mga butang. Sa pagkaon ug sa ibiste, tan-awa si Solomon bisan sa iyang kadato, wala siya makapalit og biste sama kaanindot sa gisulob sa buwak. No? Nga dato siya kayo. Kung gani ang mga buwak gibistihan ni Lord, gitagaag ulan, giabunuhan, gipatubos, Ginoo unsa pa ka nga tawo ka? Ayaw ka bala ka. Amen, Lord. Pagtalikod, bala ka na po. Saon ka ni. Ngano? So, kanunay si Lord nag-auhag ka na to nga mosalig yun niya mga igsoon. So, timanig yun ni kanang giingon niya nga, kining giingon niya sa Roma 8:18 mga igsoon. Timan ini pag-ayo tungod kay kung di ka magtimaan, kanang naan nimo karon, mura na kag mayong natabunan naman kos kalibutan. Give up na lang ko. Undang na lang ko ginhawa. Kabalo ka mga igsoon. Gisulti ng daan ni Lord nga samtang ang adlaw mo silang og mosalop mo silang siya usog. Ingon usab ni ana ang akong tabang diha nimo. Na kung musilang pa, doon na pa'y adlaw nga musilang, naa kay paglaom og naa kay tabang magagikan sa Ginoo. Wala sa purok size ang panabang. Wala sa purok size. Sultian siya ka na ako. Basa pag-ayo ang Salmo 121 og naabas purok size ang panabang. Ningon pagsulti sa Psalms 121 verses 1 and 2, tanaw na to day. No? Ningon ang Salmo, ako ang isulti. Ningon ang Salmo 121. Sa pagtanaw nako sa kabakiran, nakapangutan na ako diin nagagikan ang akong panabang. Ang akong panabang nagagikan sa Diyos. Purok size? Taka ng purok size. 121. Uy, isa to? Okay. Arise my eyes towards the mountains. Tanawag kung sa kadagko ng mga problema. Where will my help comes from? Verse 2. I see. My help comes from the Lord. Asa daw gikan imong tabang? Ayaw ka goal og di ka i-appeal sa amelioration program. You have your Father in heaven. Bisag si Elijah wala na siya pagkaon nga madawat gikan sa gobyerno, sa panggobyerno ni King Ahab, gipatakas siya sa Ginoo, gidala siya dito sa suba sa Kiret, ug ang iyang panabang nagagikan sa Ginoo. O ang iyang problema daw, bukid. Nga naman, tibuok Israelite nangita niyang mupatay niya. It seems like the whole nation wanted siya sa tibuok nasod. So bukid ang iyang problema. Pero gidala siya, wala na siya pagkaon. Gidala siya suba sa Kiret, ang iyang source ang Ginoo. Gisugo ang uwak nga maghatod og pagkaon. O niya, ang suba sa tubig, ang tuburan sa tubig sa suba sa Kiret, dito siya nag-inom. Asa siya nag-inom? Mismo sa tuburan. Dito siya gibutang sa tuburan. Kung naadiri ang tuburan sa uhan, o niya, muagi na siya og mga kanal-kanal, muagi siya og kanang mga libaong, mga piungon, mga valley. O niya, pag abot sa unahan, dito ka mo inom. Asa may masinlo nga imnon? Ato ka mo inom sa tuburan or dito nakas inanod? Sa tuburan. Si Elijah diya sa tuburan ni butang. Munang ikaw ug ako ang atong source, si Lord, siya ang tuburan sa tanang panalangin. Masirado ang mga alturas, masirado ang ICM, masirado ang mga mall, magka-lockdown. Ang langit walay lockdown. Moingon ang doktor, di na ka na ako dawaton, si Jesus, makaikap ra kasi ang bisti, mamaayo ka. Moingon ang tampal, di na ako kayang trabahoon, imong sakit, sir. Pero ang pulong sa Diyos nagingon, sa Ginoo, walay imposible. And that is why ningon siya sa verse 2, woo! I see, my help comes from the Lord. Asa gikan? Sa Lord. The maker of what? Kinsa maning mo hatag sa imong panabang? Mo'y naghimos bakuna? Mo'y naghimok amoxicillin?
Gani ang mga doktor, mga igsuon, gitagaan sila kaalam sa Ginoo. Gitagaan po sila ka ng sa medical science, nagkat-on po sila anang paghimog mga tambal. Kanagikan sa Ginoo. Ha? Natay mga nurse, ani? Mga doktor. Gani mo, ingon pa na sila pagsulti. Ayaw mo kuhan, salig mo sa Ginoo. No, lahi man po na yung mga kanang nag-atiman og mga pasyenteng na ay Kristo mga igsuon kay mandasig. Salig mo sa Ginoo, sa dilang, labang ra lagi ni. Pero walay Ginoo, down payment. Pagdali. Sa gusto ka mamaayo na, pagkita mo paagi. Kung na Kristo, sige lang, malabang nato ni. Katunggay, padawata, Joy! Sa ngalan ni Ginoong Jesus, mga luwas mo! Dawata ninyong Ginoo. Hallelujah. So, kinidang muhatag na to og panabang, siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Siya ang nagbuhat anang imong silingan, ng imong libakon. Ang silingan mo ng libak? Hala, no? Asag dira? Blessing. Mateo 5 dayon. Bulahan ng gilutos. Pero kung mabalos ka, duha mo. Ang atong panabang nagagikan sa Diyos. So hinumdumin nga mga saad, mga igsuon. Kabalo mo ang salmista ane, wala na siya kaagwanta. Murabag nagtanaw niyang galibot ning problema nga hapit na siya tamukan og mulandslide ning problema. Daw ang problema niya bukid na, bukid. Di na ni basta-basta. And suddenly, boom! Nakagawas lingi-lingi siya. Asa man itong ako mga problema? Kinsay ni tabang na ako. Iyang giuna-una, wag yun siya, nakita ang panabang. Walay albularyo. Walay peroxide panabang. Wala tanan. Iyang nasakpan nga ang panabang nagagikan sa Ginoo. That is why kanang naadang mga nag-inom og tambal, mga unsa na inyong gipangtumar, ipanglehan na. Lord, gamitan ni. Pero muingon ang Ginoong ayaw nagamit ana, ayaw. Kung ingnon ka sa Ginoo, kung naay conviction ni Lord nga ayaw nasalig nako, kay ngano naay purpose si Lord. Wala po ko nag-ingong dautan na mga ingana o moinom kag ingana 666 na ka. Ha? Ano man, gitagaan magkaalam ang Ginoo. Gitagaan o kaalam sa Ginoo ang tawo. Nakasinabot pa tada? Kay basig mo ingon, nakulto nas pastor. Hala no? O karon. Ato ta sa Jeremiah chapter 12 verses 1 to 6. Og dinhi ta magtapos. Introduction pa man to tanan ganiha. Jeremiah chapter 12 verses 1 to 6. Kanang Jeremias mga igsuon sunod na siya sa Isaiah. Chapter 12, 1 to 6. Now, before na ko nabasahon because this is our conclusion. Climax to conclusion day. Before na ko nabasahon, gusto mo na ako i-inform unsa gyud ning ministry ni Jeremiah. Si Jeremiah, kanang 40 years siyang nagwali sa tibuok nasod. Wali nga binadlungay gyud taman. Si Jeremiah nagpreach siya for 40 years pag-awhag sa tawo nga moangkon sa ilang sala og mobiya. Ang warning ni Jeremiah niingon siya, "O nation of Israel, do na ko'y nakitang dako kayong kawa nga nagbukal sa amihanan. O kana nga kawa ibubuan ning nasura." Ang gipasabot ni Jeremiah, ang dako kayong kapungot sa Ginoo sa iyang katawhan nga nagpakasala. Nga karon gamiton niya ang Babylonia nasod nga grabing gamhanan kayo sa amihanan. Nga mao'y mosulong sa nasod sa Juda. Sa katawhan sa Diyos. Unya 40 years nagwali siya og nagwarning pero ang iyang naane
persecution, bisan niyang kaugalingong pamilya. Nilutos og ayo niya. Ikastigo siya siyang kanang sa tawag ana. Kapariho niya nga Israelita. Gihikawan sa siyang mga katungod, grabe kayong kasakitan ang iyang giagian sa mga kamot sa mga Israelita nga iyang gibadlong. For example, si Pastor Jonas mamadlong sa inyo ha. Pero ang inyong baton ni Pastor Jonas, inyong kastiguon, batuon, ihulog sa atabay, prisuhon, kadinahan. Ingana ang giagian ni Jeremiah. Nga naman ang mga tao, dili sila gustong hilabtan sila sa ilang mga naandan. Kung asa sila karon. Pero si Jeremiah, dili sa mapugnan, kay gipatawag man sa Ginoo arong mamadlong. Kay sa unahan dunay nagbukal nga kanang kawa. O yan gagmay, kawali, kawala, kawali. Kalaha, ni kalatkat, ang kalayo. Sa bulungbong. Pero kawa mga isundako nga kawa ni. Nya nagbukal og andam ng iyabo. That is why nagpasidaan si Jeremias. Pero ang gibuhat sa mga katawhan sa mga Israelita, ila hinuong gilutos og ayo si Jeremias. And kung ikaw may preacher, ma-discourage na ka. Kung ako lang, 5 ka tuig na kung wali aning Lourdes, o wajoy usang ni Tuo, wajoy usang ni Alagad Ginoo, uli kong Negros, oy. Pero si Jeremiah, imagine na, 40 years. Katunga sa iyang kinabuhi, iyang gigastog wali, wagay naminaw. Nay, naminaw kapang yamed. Tuom ka na uto-uto. Kanang mga nanimba niya, mga uto-utoon po na sila. Ingana ni mga tao sa palibot ni Jeremiah. Pero nagpailob gyapon si Jeremiah, niabot yun sa time nga nakabsan si Jeremiah pailob. That is why, ang atong topic nag-ingon, increasing in strength and power. Mutubo tong imong pagpailob, ang imong pagpaubos, ang imong pagigugma, ang imong kaluoy, katutanan mutubo. Because nag-uswag ang kasakitan. While nagbadlong si Jeremiah, nagwali siya, iyang makita sa iyahang mata, ang mga Israelita nga grabe pagpakasala. Lalaki nakikilawa sa isig kalalaki. Ang mga kabataan, wala na sila. Nagsimba na sila Diyos-Diyos. Gitalikdan na nila ang balaod sa Ginoo. Wala na sila nagsunod sa pulong sa Ginoo. Muna iyang nakita, wala na justice ang nasod. Kurakot na kayo ang nasod. Pag naay magwali o pagkamatarong, ila dayon nga prison, ila dayon kastigon, ilang ipapatay. So muna'y nakita ni Jeremiah, that is why ni complain siya sa Ginoo. Basahon nato kung sa iyang complaint, I will be righteous, Lord, if I bring a case against you. Lord, nagpakamatarong ko kung ako ning dalon ning akong mulo diha nimo Ginoo. Sa Bisaya nako basahon. Ingon siya, walay kapuslanan o Ginoo kung makiglalis ako kanimo kay ikaw dili man masayop. Masayop ba ang atong Ginoo? Ayo pasangin ni Lord sa imong ilong. Lord, mo nasayop jud ka ani basig gitiniil nimo ni pagbuhat ha? Ha? Basig gingana nimo ni imong tiil, Lord. Apan ningon si Jeremias nga di ko makig-complain nimo, Lord, di ko makiglalis nimo. Apan kinahanglan gayud nga pangutan-on ko ikaw bahin sa hustisya. Nganong nagmauswagon man ang mga dato? Mga dautan. Nagmauswagon ang mga dato. Nganong nagmauswagon man ang mga dautan? Muna iyang nakita. Kaya mga dautan ng dato, kay sige sila pangawat. Mang-hostage sila, mangidnap for ransom sila. So, grabe kayo, no? Pero ang nakita ni Jeremias, mga binuhatan sa isig ka mga Israelita. Kita na to? Unsay, kisay nagbuhat ani isig ka mga Israelita. It means, puro sila katawhan sa Diyos. Unya, gi-question ni Jeremias, Lord, ngano man kita na ko mga dato na dato kayo. Ay akining na ang mga dautan nga dato. So, nganong nagmalampuson man ang mga limbungan. Grabing kawat na Lord. Pangbalino nila ang mga muhon Ginoo. Ang mga ipariban nila ang buhok sa karniro niya. Ilan ang kunon, Lord? Pangkuluran nila ang mga grabe na kaayo. That is why ni-complain siya. Verse 2. Gitanom mo sila
og migamot sila. Mitubo og unya na mo nga gidayi kanila apan ang ilang kasing-kasing layo kanimo. Muni complain ni Jeremiah sa katawhan sa Dios. Kisay nagbuhat ani mga katawhan sa Dios. Naka-complain na ba ka ani? Lord, Christian, makani siya. Ang ngani man eh. Usahay di na ka mo complain ni Lord sa mga di magtotoong mulutos nimo. But ang imong complain sa Ginoo, imong isig ka Kristohano, isig buhat dito mga butang kapandulan. Lord, ngani man na. Di ba? Tama? O, di pa? Verse 3. Apan nasayod ka kanako o Ginoo, nahibalo ka sa akong gibuhat og nakita mo nga nagmagimahal ko ikaw. Guyura kini mga tawhana sama sa mga karnero nga ihawon, laminga sila hangtod nga sila ihawon na. Nagampo nagyud siyang silutan. 40 years na kong wali, Lord. Nakita gyud nako Ginoo nga iglalabay sila. Mga plata sila bulawan nga dili katangtangan sila mga taya. Ilabay na lang ni sila, oy. Sugot kag nay taong magampo nimo ana. Lord, di niya ni mapuslas Jonas, ilabay na lang na, oy. Sa verse 4, magsige ba na lang og hulaw? Lain na po nga complain niya. Lain na po nga bagulbol niya. Lain na po nga pagpagawas niya iyang kapungot sa Ginoo. Tanawa ha? Magsige na lang ba og hulaw? Nangalaya naman ang mga kasagbutan. Ilimatyo na mga mananap, ingon ang mga langgam, tungod sa pagkadautan sa katawhan, nga namuyo niining nasura, katawhan, nga nag-ingon, wala siya masayod sa atong binuhat. Tanawa, Lord! Pila na katuig, walay ulan. Nangamatay na mga kayop, nangamatay na mga sagbot. Tungod aning sala ni mga tawanan, nga moingon ang Ginoo, wala na sayod sa atong mga gipangbuhat. Mao ni iyang complain. So kini nga time discouraged na kayo si Jeremiah, kabackslide na siya, kawada nagpaglaom gani, nagpray na siya, pati na lang ko be. Wa na lang ko wagwa kayo ni oy. Kini nga ako madungog, kini nga ako makita, grabe kayo. Nakakasuka na, Lord. Ayoko na. Ayoko nang mabuhay pa. Grabe na yan, no? Discouraged. Sa verse 5, nag-ingon ang Ginoo kang Jeremias. Mauna ni, kung nakapaluya kanimo ang pagpakiglumba sa mga tao, unsa pa kaha sa kabayo? Kung gilisdan ka diha sa dapit nga walay kagubot, unsaon mo pagpakabuhi diha sa bagang kalasangan sa daplin sa Jordan. Verse 6, bisan gani ang kaugalingon mong mga igsuon, nagbudi og nagdaot man kanimo. Tinuod ni, kasi natin tani. Pero ayaw sila basle. Ayaw pagdumot nila. Kay og imo ng buhaton, pareho lagi mo. Ayaw gayod silag sa ligi. Bisan igsuon. Ayaw ihatag imong, nga naman, makabsansab sila. Abi man ako, tabangan ko nimo sa tanan ako, nga mga kayimtan. Tabangan lagi ka na ako, pero nakita gani ko nimo, wala gani ko ikahatag sa nimo, ha? So nga ito, makabsan po sila. Munang masalig ta sa Ginoo. Amen ba? Di kay imo na basulon tanan nimo mga igsuon, mga wa mo ikatabang, mga wa mo hinungdan, mga wa mo mga ngayan mong sunogon. So ayaw kayo sila sa ligi bisan pag maayo silang makigsulti kanimo. Ayaw ka bala ka, tabangan ka natug ampuan na. Unya daamang ko'y madawat karong sunod simana. Gamita sa lamang. Kaya harong masalbar lagi ka ana. Grabe lami, wow! Thank you Lord, answered prayer. Pagkasunod simana, naamang ko'y gigastuhan, God. Importante, mabud kayo. Tit! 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 Sa uning ko ng Bible, ayaw laging saligi ang tao, ang Pangulo, bisan ka mo igsoon. Saligi ang Ginoo! Na-atras tas verse 5. Aritas verse 5. Din hita mag-closing sa verse 5. Tanawa ha? So, kinsa gani ning nagbuhat og pagpakadautan at tubangan sa mata ni Jeremias? Ang iyang isig ka Israelita. Muyong gaitag isig ka Israelita. Kapariho niya nga pinili og katawhan sa Dios. Tanaw ha? Kay mo ni ang gitubag nila. Wala ningon ang Ginoo. Luya po ni mo Jeremias, dali lamang.
Wala ning anang Ginoo, kundili iya hinuong gibadlong si Jeremias sa iyang pagka-discourage, sa iyang pagkatalawan, sa iyang pag-atras, sa iyang pagkaluya, sa iyang pagkawanay paglaom, sa iyang pagka-backslider, gibadlong niya iyang giingnan ni Jeremias. If you have raced with runners and they have worn you out. Sa Bisaya pa, kung nakiglumba kagdagan sa mga tao, unya sila naluya, nakapaluya ni mog napildi kanila. How can you compete with horses? Kung nakigdagan ka, kuyog nimo ang tao, sila wa pa gipangkapoy, ikaw gikapoy na. Unsaon man unya nimo pagpakiglumba sa kabayo. Ang gipasabot ni Lord, paminaw ba kayo? Ang gipasabot niya, Jeremias, kung karon naluya ka sa binuhatan sa imong isig ka Israelita, unsaon pa ka inig-abot na sa taga Babylonia? Kining na nagkabayo. Kabalo mo kung sa'y training sa sundalos Babylonia? Even other strongest nation sa history, mga igsoon. Pag ikaw sundalo ka naminyo, kauna ni mong anak, pakiton kang tulsuron usapat yon. O tanaw na ko, paminaw ba kayo? Kahit dili ta pwede mo pauli, wala tayo nakatunan karon. Because mamaulit ang talawan, hadlukan, pabalakon, ratulon. Ulit na makaton karon. Paminaw ba kayo? Kung ikaw sundalo sa Babylonia, naa kay anak nga bag-o pang natawo, torturo na sa imong atubangan o sapat yun. Kay aron, inig musulong na kasgira, wa kay kaluoy, isog kayo ka. Ang imong dala panimalos. Mao bitaw nga pagsulong sa taga Babylonia, buwalay luoy-luoy ang mga bata, gipanghabas nila, gipang chap-chap. Ang mga tigulang, gipang tumban ang mga liog hangtod nga matay. Bisan ang templo sa Diyos, gipang guyod dito ang mga kadalagahan, gipang ihaw, gipang rape. Gipulpog nila ang tanang kabalayan, walay gikaluyan, walay gikaluyan. Ang ilan lamang isalbar, kadtong gisugo sa hari, nga makakita ganimog bright, guwapo or tagas, dalaan ninyo kato himuong mga ulipon. Pero ang the rest, wag yun sila gikaluyan. Munang gikasapaan si Jeremias sa Ginoo, Jeremias, ang imong pagsulay karon nga nakita, kanang imong isig ka Israelitang nagbuot og inganang pagpakasala, kung sila nakapaluyan nimo, nakapa-discourage nimo, wa na kay gana ialagad ako. Sultian ka nako Jeremias, do na pay kabayo nga moabot. Kining pagsulay nga naa karon, kining kasakitan nga naa karon nimo nakita, ang moabot ani dili ikatandi ginagabihan ang moabot. That is why ayaw kaluya Jeremias. Naluya ka karon kay nag-ubo ka, kay hilanat ka, ug moabot ang kamatay. Naluya ka karon kay duha na lang kaadlaw, tulo na lang kaadlaw ang imong trabaho, ug moabot nga tangtangan kag trabaho. Naluya ka karon kay nagbagsak ka usa ka subject, ug moabot ang time nga di na gyud ka ka eskwela. Naluya ka karon kay sakit ang imong tuhod, moabot ang panahon, tungtangan kag tuhod. That is why nag-encourage si Lord sa kada usa nato, Jeremias, karon pa lang daan, ilig-una na daan ang imong kaugalingon, kay ang imong nakita nga maot kayo, mas labaw pa ka maot ang moabot. Karon, nakig-compete ka, nakiglumba ka, ni-criticize nimo, gi-criticize usab nimo, kining imong isig ka Israelita nga nagbuhat sa maong mga pagpakasayop. Unya karon na discourage na ka, wala na kagana, di na ka mo pray para nila, di na ka mo wali para nila. Sultihan ka na ko, Jeremias, one day mo abot, makaingon gyud ka. Nga katudi ay akong nakita, duwaan lang to, ug mao na ni ang tinuod. Kabalo mo ang atong kasakitan karon dinhi? Sa sama na kang nakiglumba sa tawo. Pero ato nakas impierno, mura kang nagdagan nakiglumbag kabayo. Muna gipasabot ni Lord. Munang karon pa lang daan nga naa kay pagsulay, imagine kini si Jeremias na discourage siya sa binuhatan sa iyang isig ka Israelita. For 40 years iyang gibadlong di patuo. Pila man na katuig ng imong anak pinabadlong karon. Ayo kaguol. Basi himuon pa nag 40 years ni Lord. Sabta na to? What if ang imong gipangayo sa Ginoo 40 years pa day usa ihatag? Will you give up? Maluya na ka, mawadaganas Ginoo, ma-discourage na ka, problema nimo. Unya i-challenge ka karon ni Lord.
anak ko. Na may uban nato nga, adi na ko musimba, kay abi na ko Christian, balaan na, kato malagi si sister kuan. Kung naka-discourage nimo ang imong isig ka Israelita, ang imong isig ka Kristohanon, how much more? Ang dili na unya magtotoo, maunay mo paantos nimo. That is why gi-encourage ni Lord si Jeremias. Iyang gisultian ni Jeremias. Karon, daw sama ka sa nagdagan, nakiglumba sa imong isig ka Israelite. Unya, nag-discourage na kanila. Wad ang nakagana ni hunong naka, way hinungdan ning kinabuhi, kapoy kayo eskwela, way kapuslanan ning panarbaho, way kapuslanan ampo-ampo, way kapuslanan prayer, way kapuslanan ng mga Bible reading, wali-wali diya, paminaw-paminaw, haguad kayong maman, alas 12 na, way kapuslanan. Ingnon ka sa Ginoo, naluya ka ana? Naluya ka ana? Trial pa lang na. Rehearsal pa na. Dua-dua pa na. Pagsuway, suway-suway pa. But inigabot na unya sa mas grabe, mas lala, makaingon gyud kang grabe, mao di ay. And that is why ang mga pagsulay nga naa nimo karon, ang purpose ana andamon kas umaabot. Ang purpose ana ligunon ka. Ligunon ka mga igsuon. And you know what? Sama sa lawas sa tao. Ang tao sig kaon. Natoy the biggest loser sa una nga programa. Nga ang mo join diha kinadagkuan mga tambok nga tawo. Tambok nga tambok. Naman po'y dagko nga muscle ba? Kusgan. Pero kato ilaha grabe jud. Ya the biggest loser tong title ato. Mura siya kanang extra challenge nga dagko kay mga ligits, bulldozer, ilang pangtumbahon niya, tumbabot sa unahan, bira na po na itong pisi. Hangtod nga maniwang sila kisay pinakaniwang maoy mo daog. Sa itong kinabuhi mga igsuon, daghantag ginahuptan. Nga abi nato makatabang sa to, pero mo di ay maghatag na tog kaluya. It's time nga disiplinaon na pod nato ang atong kaugalingon. Kay kung naluya lang ta niining ginagmay nga mga pagsulay mga igsuon, unsa pa ka moabot na ning kinagrabihan na gyud kaayo. Discourage na ta tungod aning pandemya. Unsa ka? Kung moabot na ng time nga wa na kay green nga makit-an sa palibot. Like sa nahitabo ni Habakuk. Because ang order sa time ni Habakuk is this. Himuang disyerto. Walay makit-ang tanom, walay green. Himuang disyerto ang tibuok nasod. And that is why si Habakuk ningong bisan pagwa na'y mamunga, bisan pagwa na'y tanom, bisan pagwa na'y kahayupan ang mga turil, magsimbag, magmaya, gihapon ko nimo o Ginoo. Grabe si Habakuk. Nakaroon na discourage na ta. Sa Manila, mga igsuon, tanaw kas TV, grabe yung problemaha dyan na sila, kana sila i-lockdown. Ano man? Puro simento. Puro simento. Imagine ako noon yung buhol, puro simento. Makakaon pa mata dihag-hagonoy og nagyay chance. Sa ilaha, puro simento. So, umaasa sila sa amelioration program sa DSWD. Ang DSWD, katong sa niagi, nanghatag sila tag 1,000 kada family. Sa nya, mo pila dito. Ang problema, kay gi-curfew man og alas 8 abot og alas 5 buntag. Ang mga tao ni pila og alas 3. Kay ang ilang rason nga og moadto me og buntag na taas na kayo ang pila makakuha me hapon na. Nya init kaayo. So alas 3, alas 2 kadlaw nagpila sila. While nagpila sila, gidakop kay curfew. Libugan na kayong panahon na. Ma-discourage ka? Nga mo ingon ka maapay, matapos na Lord. Nga anong imo, pamangong inganiyon, yung kalibutan, kasaba. Padasmag ng Jupiter, o dili ka ng adlaw, itaga, karong hurot ritso. Ma-discourage ka? Kaya nga sabi ni Lord, kung sa tawo pa lang, naluya na ka, nga makiglumba sa tawo, inig abot unya sa mga kabayo, morag, wa nagyo ka. Patay na ka. That is why karon na atay mga pagsulay, magdasig ta, magligon, gunit sa saad sa Ginoo. Inig abot sa dagko kayong pagsulay, sit down. Wali ni Pastor Prema, lingkod.
Ingon man dito ang mga tao, ang mga disciple, Jesus, oy, naghana kayo ni sila, 5,000 ng kalalakinan, wala lang nga mo, ihapag-apil to mga bata o ang mga babaye, kinira mga kalalakinan, Lord, 5,000. Asa mo tayo ipakaon, ane? Ingon si Lord, palingkura. Panahon galing na crisis, na problema, lingkod. Si Lord mo'y bahala. Relax. Di kay mataranta na kagayo, nataranta na ganikahaning tao pa ni. How much more kabayo na? Nataranta ka ng hilanat na? How much more og magtinga na? Nataranta ka ng, si Lord ba, gusto niyang tudluan, nga ang tanang, ang kada usa nato, ibutang na to sa itong una-una, o sa atong kasing-kasing, nga ang tanang naitabo karon og ang atong nakita, kining tanan lumalabay. So ayaw kaluya, ana. Pila may imong edad karon? Baliki, 5 years. Atras ka 5 years. Atong 5 years. Sa wapan niabot ning naglingkod ka diaron. 5 ka tuig ang milabay, diha kay problema. Tama? O ay na hinumdumi, unsa ba to? Unsa? Ay na hinumdumi. Pero ang pangutana, ang problema nimo sa nilabay, na pa ba karon? Unsa may naa karon? Problema na pod. Unya mo yung kapaitan, yung kinabuyan puro problema. Naluya kas problema, samo tag-impirno. Ato kas impirno, mga igsuon, imagine ra ko na maglangoy ka sa linaw nga kalayo nga day and night forever. Yung give up kas imong kaluwasan, give up nimo yung pagtuo, give up nimo yung pagsalig sa Ginoo. Even the frontliners. Para sabi na, wala nang katapusan. Because maya-maya, quarantine sila. Pag sabi, oy, positive, quarantine. Pag isipon sila, oy, quarantine. Aircon baya. Kanya siyempre, nawalis o gamay itong imong pipijoy. Nga nabugnawan ka, uy, quarantine na po. 2 kasimana. Madugay, maluya na ako. Na kayo ni. Pero sige lang. Oy, naay rason, nga nang ibutan ka ni Lord. Ate, kuya, receive the Lord, Jesus Christ as your Lord and personal Savior. Lord, tagaay panig kahigahiyunan Ginoong ma-enjoy ang kinabuhi ng imong gasa. Di ba bisag, agas ng luhan. Nga naman, sa tibok niyang kinabuhi hangtod siya na COVID, wa pa siya kadungog og pulong. Nga labaw pa kagamanan kaysa sa antibiotic. Dito ko sa shoppers, mga igsoon, kanang libog lagi kong pangita aning floor mat. Base na lang makapalit ko og kanang kutob raba diha ba? Kay duha ka line, nga na, 16. Hala, suroy na ko. Pag abot na ko sa shoppers, I think doctor siya sa Ace Hospital, I don't know. Or asa siya nga doctor. Nya nagdali-dali siyang nagsulod sa shoppers, naka-face mask siya kay ang iyang gisakyan, D-Max nga puti, may nakabutang dito nga kanang murag medical, kanang bang ilang logo? Logo sa doktor, kanang nga nakadako nga murag ubal liingin nga naibutang sa sakyanan at tubangan. Para nang dili sila masita sa checkpoint kay sigim na silang emergency. Pagsud niya dito, gi-explainan niya tong babae nga naa sa table. Yang giingnan nga kanang akong face shield naa sa sakyanan pero mupalit ra ko anang naa unya muditso ra ko gawas kay nagdali kog ayo. Iya sakyanan layo-layo man unya iyang paliton aras duol sa cashier, duol ra pud anang entrance kasi nakatog shoppers. Wala karong hapon pangadto mo pangumprak na may kwarta. So ang babae ni Aksyo Kalma, ma'am, ano siya, maglisod ko explain ni mo ma'am, gadali jud ko promise, kuha na siya gamit, kuha na siya to yung paliton, basta kay gamay ra po to unsa to. Unya gibayran dayon niya, pagawas na niya, dito na sila naglalis. Galalis na sila atong babae na dool na tanang guard. He said, ma'am, gi-explain na nako nimo, ni-explain nako sa tanang guard, kisa pala pwede na akong atubangon. Fully vaccinated ko. Kaduha na ko na fully vaccinated ko. Naka-face mask pa jud ko. Kisa may manakod? Ikaw, manakod na ko or ako'y manakod nimo? And then basta na nag-away-away na. Ma'am, dili na ta mag-imog iskandalo, ma'am. You're wasting my time. Dagang naguwat ako, you're wasting my time. Hanang naminaw ko ba nga, grabe jud kayo. Bisan di ay anang mga butanga karon magka-problema nyo sa taman.
Unya ang babae nga nagbantay dito sa gate, ay anang entrance sa maong kuan, naglingkod siya. Ambot ato, naunsa to sila. And then, something like, Ma'am, kung professional ka, ari ka mo tanaw sa taong nagsulti nimo or imong gipakisultian, ngano nakas karton ka tanaw? Mura na, basta nga na ang mga panghitabo. So makita nimo kayo karon nga kanang panahon na bisag asa kini mga panghitabo murag makapaluya nato, makapahina na og samot nato, makaus-us atong immune system dili na kayo kasukol kay murag ma-discourage ta kay kining tawong mabalaka, mahadlok og magdumot na ay kasuko, walay pagpasaylo, mag-us-us ug mag-us-us ang ilang immune system. Magsaka ang sugar og ang dugo. Ayo. After that, sibat ko. Sabi ko, Lord, ikaw na bahala. Ayaw na pag imong iskandalo, ma'am, tanawa, dagang mga taon, tapok, wala tayo distancing ka niron. Gubot yung kayo sila. Tinuod po akong gihuna-huna na. Fully vaccinated. Pero inig-ubhon ka o gilantanon, i-quarantine gihapog do kaadlaw. Negative ang result. Quarantine gihapon. Saan mo ni? Kung atong kopyahon ang Italy, ang South Korea, Israel, ug doon na sila i-quarantine, sweldoan. Pila imong sweldoan ang adlaw, sweldoan ka. Diri sa toa. At tantag, salamat sa Ginoo na yung mga swan, miga, nga na, itay, panghatod. Praise God, at least na And that is why mga igsuon, ako lang ni iklaro sa ato. Kita mga Kristohanon, ingon siya pagsulti. Akong home nun nagbasa. Ingon siya, if you stumble in a peaceful land, what will you do in the thickets of the Jordan? So karon nga nagpuyo kas malinawong dapit. Na-discourage ka, nag-uol ka. Unsa na kayo mahitabo? Ug dal-on na ka dito halapad nga dapit sa Jordan diin nagbulog ang baha sa kasamok. Ayo. Usara ka pagsulay nimo karon discourage na kas Ginoo gi-question na nimo ang Ginoo. Lord, labo mo Lord. Ngano ingana maka ko dumot kada ko Lord. Usara ka pagsulay. Unsa pa ka mga igsuon inig mo abot na ang baha. Because the Bible clearly says in Matthew chapter 7, verse 24 to 27, nga dunay ulan, mubulog ang baha, og ang hangin muhapak og mukuso-kuso ni atong balaya. So, ulan sa problema, baha sa katalagman, bagyo sa pagkaway paglaom sa balatian tanan. Ingon dito, natukod sa balas hagba. Nagunob na anod, way nabilin. And that is why karon magkinaon sa we have this very strong foundation and that's the Lord Jesus Christ. Si Jesus Christ ang pundasyon, ang iyang pulong mao'y pundasyon. Pag encounter mo problema, ay giwali na ni daang pastor ba? I know this. Kailan ako nimong problema ka? My God is bigger than you. Dako kayo akong Diyos. Encourage ni Lord parihang Jeremias because dili basta-basta ni nga prophet. Sa batanon pa ni gitawag sa Ginoo, grabe ni anointing. Usa ka nasod ang walihan. Pero 40 years, after 40 years, discouraged gid siya. Atras siya. Way kinungdan, way kapuslanan, hago ni kinabuhi, way lami ni kinabuhi. Nganong natao, paman ko, ngano, kayong tanga, oy, nganong ipasagdan mo ko sa Ginoo, ngano. Tanan nga ngano naabot sa iya, pero giingnan siya, gikas-asya sa Ginoo. Kung nakapaluya ni mo na, unsa pa ka ang umaabot? So, warning ni karon, may mga pagsulay ta, may mga problema ta. I-positive ka, bisag di ka positive. Wa po ko nag-ingon nga na masangil ko og tawo. Pwede pong masayop ang machine. Ana ganing imong I love you para sa imong uyab dito ni pastor paingon kana pa niyang machine.
Ano man si sister, I love you man ako. Huh? Ano man iyang chat dire man ako pa daw. Sayop manggani ka, how much more ka na mga butanga? That is why karon si Lord, padayon nga magdasig ka na to mga igsuon. Increase in strength. Sultihin mong kaugalingon nga dapat yung ka mag-uswag. Kaya kung dili ka mag-uswag, di mag-uswag imong pailob. Ang mga pagsulay nagkadako. Karon pa lang wa ka nakapailob anang gamay nga pagsulay, inig abot anang sunod ka pagsulay mas dako pa. Asa naman ka? Haluya na kayo ko gitunub-tunuban naging ko sa kapanahunan. Niabot na pod mas dako pa. Kinaluya nagyud ko. Dapat ang imong buhaton inig abot sa mga pagsulay tumban nimo ni taas na po ka. Nana po mas dako pang pagsulay imo na po siyang tumban nas nihabog na po ka. Mas dako pag yung kayong pagsulay imong tumban. To ikaw mo ito as taas ang mga pagsulay des imong ilalom sa lapalapak. Palakpakan nato ang Dios. Usa sa mga taong ni Katkat sa the highest mountain in the world, the Mount Everest. Kagib-apon siya. Day and night. Ala, sige, Katkat, lakaw. Gunit aning ni ang murag mga hammer nga ilang ipalubong unya saka bunal na po sa usa, saka unya barina dito, butang og pisi padayon. And then wa pa siya na nga kagib-apon na siya. Pero niingon siya sa iyang kaugalingon nga no puning akong gisugdan. Nga akong purpose ni anhi ko diri maghimo ang kong ngalan. So padayon siya, gipost niya ang kagalingon abot siya sa taas. And then na-realize niya nga ang gidakon o ang gihabugon sa Mount Everest na nas ilalom siyang lapalapa because nagtindog na siya dito, nagdupa, nagugbok og pula nga plug. Wa ko ilabot unsa kadakon niya itong problema karon. Sige lang ng Diyos. One day, ma-realize di mo, wow, ang akong problema na sa akong lapalapa. Ang imong mga problema, nagtabang kanimong ipataas ka, amen. Dilibot pasabot na ka ng problema, kay tumban kang mahimo kang kawawa in the future. But ang imuna ng problema, ipataas ka, ug mas muduol kas Ginoo, mas maligon imong pagtuo, ug mas mulambo kang pagkaanak sa Diyos. Dang pa ang Ginoo, mga igsoon. Siya, ang mighty fortress. Discourage ka sa imong isig ka magtotoo. Mas labaw pa unya kang ma-discourage sa dili magtotoo nga way kaluoy nimo. Atras ka, back off ka sa mga trials. Unsa saon ka nimo pag overcome ang storm sa kinabuhi. Kinabuhi sa tawo, bisag na ay saad ang Diyos, og bisan og sigurong mahitabo iyang saad. Basta dili magbarog sa iyang pagtuo, mahadlok, matarantag, mabalaka gihapon. And that is why encourage ni Lord sa ato. Ayaw na kag paniguro pagluwas sa imong kagalingon, dili nimo kaya. The greatest problem nga ato, mga igsoong giatubang ang sala, pero gisulbad sa Ginoo. And you are questioning God, Lord, tugaya na nako pangayo nimo ani, nganong wa pa nimo gihatag. Pasultian ti ka si Lord na ay iyahang timetable. Dili niya pwedeng i-violate ang iyang kaugalingon because perfect siya nga God. Ang iyang schedule maunay iyang tumanon, dili ang imo. So paabot ka, amen. Og moingon kang walay ihatag ang Dios nimo, paminaw. Ang pinakalisod nga ihatag sa Dios ang iyang anak. Because kabalo siyang torturon, pantuson og patyon. Pero iyang gihatag para nimo. Unsa pa ka nang imong gipangayo karon? Nakay balatian? Sugdig reklamo. Ikaw nga balatian? Ngulo brakas leon. Pero di ka kakotlo sa akong gininhawa. Because lion from Judah na asa sulod nako, mao si Jesus Christ. Manindog ta mga igsoon. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Daghang kayong salamat Lord sa mga pulong imong gihatag diri kanamo karon. Tabangi kami og Ginoo. Nga dili mi ma-discourage. Nga dili mi ma-problema. Nga dili mi amahan. Mabalaka, maratol. Dili mi mo give up. Unsa may mga pagsulay namo karon.
Tabangi kaming mugunit mis imong saad, nag-ingon kang mag-una ka na mo, patagon ang kabukiran, balion ang mga trangkahan, mga babag. Mulakaw kami sa kalayog, di may masunog, maglakaw sa katubigan, dili may malumos. Bisan sa kahanginan, sa ulan, sa baha, dili kami mapukan kay ikaw ang among mighty fortress nga patukuranan, O Dios. And help us, O God, to keep our eyes on you, to set our hearts on you, Lord. Ginoo, ati manabaya, gyud ni ang mga kabataan, nga ni kauban mo, mga young people, nang himong mga ginikanan nga ni ang among mga minahal sa kinabuhi, nga may mga balatian, O Lord. Salamat kay Ginoo. Best days are yet to come in their lives. Great healing, empowerment, and strengthening, O Lord, maabot sa ilang kinabuhi. Ug amon dawaton kining maong mga trials karon agig pagsuway sa among mga pagtuo. O kining mga problema, pagpanawag lang ninimo, Ginoo. Because ingon kas imong mga pulong sa Romans 8 verse 1 nga wala nay silot nga madawat ang nahiusa diha nimo. So ang naa namo karon mga latos, mga trials lang og dili silot sa among mga buhat, Ginoo. Salamat, O Diyos. Salamat sa imong gugmag sa kaayo. Yes, Jesus. Our God is a consuming fire, burning holy flame with glory and freedom. Our God is the only righteous judge, ruling over us with kindness and wisdom. We will keep our eyes on you. We will keep our eyes on you. Our mighty fortress is